Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Dapitan City, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Roma Kapitulo 1, versikulo 5 ug 6. Ang giingon diri: Pinaagi ni Kristo na dawat ko gikan sa Dios ang katungod sa pagkaapostol, aron tungod ug alang sa iyang ngalan makabig ang tanang katawhan, aron mutuo sila ug mutuman. Lakip kamo nga anaa sa Roma nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo. May the Lord bless the reading and hearing of His word. Nakita nato ni adtong miaging mga semana, mga kahigalaan, ang taas kaayo nga opening salutation ni Pablo sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Roma. Niini nga taas nga salutation, gi-describe ni Pablo ang iyang kaugalingon ug ang iyang pagkatinawag sa atong Ginoo. Sa bersikulo 1, gi-describe ni Apostle Paul ang iyang kaugalingon ingon nga ulipon ug apostol nga gitawag ni Hesukristo, usa ka tawo nga gilain alang sa ebanghelyo sa atong Dios. And then the next 3 verses describe this gospel tungod kay ang sulat ngadto sa mga taga-Roma usa kini ka libro sa Biblia nga nag-define ug nag-outline sa tataw gayud kayo nga paagi mahitungod sa ebanghelyo. Kining ebanghelyoha mga kaigsuonan matud pa ni Pablo, usa ka planado nga ebanghelyo. Ang tumong sa Dios alang sa pagtubos sa iyang mga katawhan. Ug gitagna na kini sa mga propeta didto pa sa daang tugon. Ug kini nga ebanghelyoha natuman sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod kay si Kristo mao ang ebanghelyo. Jesus Christ is the gospel. Kung atong basahon og utro ang Roma Kapitulo 1, versikulo 3 ug 4, ang giingon diri, mahitungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo, natawo siya nga kaliwat ni David, ug sa iyang espirituhanong pagkabalaan gipadayag siya nga anak sa Dios, uban sa dakong gahom pinaagi sa iyang pagkabanhaw. So nakita ninyo mga kaigsuunan, ebanghelyo kini mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. It is a gospel that describes the death of Christ, ang kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo, ingon nga perpekto nga bayad alang sa atong mga kasalanan. Gitagbaw sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo ang hustisya sa atong buhi nga Dios. It is the gospel that describes also the resurrection of the Lord Jesus Christ. It is a gospel that describes the infinite power through which Christ has now been exalted to the right hand of the Father. Si Kristo naglingkod sa tuong kamot sa Dios ug naghari sa tanang mga butang. Dayon sa bersikulo 5, ang teksto sa atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon, nagdugang si Apostol Pablo og lain na usab nga statement mahitungod sa iyang kaugalingon ug sa iyang tawag gikan sa Dios. This power has been brought to bear upon his life.
Basahon nato og utro ang bersikulo 5, ang giingon diri, pinaagi ni Kristo na dawat ko gikan sa Dios ang katungod sa pagkaapostol, aron tungod ug alang sa iyang ngalan makabig ang tanang katawhan aron mutuo sila ug mutuman. So makita nato niini mga kaigsuonan nga gi-encapsulate ni Apostol Pablo ang iyang kinabuhi sa usa lamang kapulong, kining pulong nga grasya. Ang grasya mahinungdanon gayud kaayo kung atong masabtan ang sulat ni Pablo alang sa mga taga-Roma. The word grace is really very important in the epistle of Paul to the Romans. Ang pulong nga grasya, 24 kahigayon nga atong mabasa sa libro sa mga taga-Roma. Apan subo kayong pamalandungon nga jutay ra gyud kaayo sa mga katawhan ang nakasabot sa pulong nga grasya. So ning dakna sa kahaponon mga kaigsuonan, adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong mahitungod sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo. Una, the nature of this grace, ang kinaiyahan sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo. Ikaduha, the effect of this grace, ang epekto sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ikatulo, the end of this grace, or ang tumong sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo. Mudangat na kita sa unang punto, the nature of this grace. Isip mga Kristohanon, kinahanglang aduna kitay general idea kung unsa bagayod ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo. What is grace? Ang kasagarang definition sa grasya mga kaigsuonan kining gitawag og unmerited favor sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa may but pasabot ni ining unmerited favor? Kining pabor nga atong nadawat nga dili tatakos nga mudawat niini. There is nothing that we can do to earn it. Kay nganuman, ang grasya sa Dios gikan ragayod kini sa iyang mahigugmaong kasing-kasing nga puno sa grasya. We can do nothing to earn it. Ang usa ka empleyado nga gisweldohan sa katapusan sa bulan, iyang gi-earn ang iyang sweldo gumikan kay nagtrabaho man siya. Aduna siya katungod nga mo demand nga dawato niya ang iyang sweldo tungod kay iya man kining gihaguan sulod sa usa ka bulan. Ug ang amo, mga kaigsuunan, adunay obligasyon nga musweldo sa iyang sulugoon. Apan ang grasya sa Dios, mga kahigalaan, dili kini resulta sa atong pagpaningkamot. The grace of God cannot be earned. It can only be given. Mao nga ang grasya sa Dios ato lang kining gidawat gikan kaniya nga dili gayud kita takos nga mudawat niini. Kay sa tinuod lang ang matag panalangin nga nadawat nato gikan sa Ginoo niining kalibutana. Grasya ra gyud gikan kaniya mga kahigalaan. Kay ang bugtong butang nga takos nga atong pagadawaton niining kalibutana mao ang kapungot sa Dios. Mao ang tunglo ug paghukom sa Dios gumikan sa atong mga kasalanan. Kitang tanan makasasala ug ang giingon sa Biblia, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. And since we are all sinners, wala nay laing butang nga takos natong pagadawaton kundili ang tunglo ug kapungot lamang sa atong buhi nga Dios. Kining mga panalangin nga atong nadawat sa matag adlaw dili kita takos nga modawat niini. Ang adlaw, ang hangin, ang mga pagkaon nga atong na-enjoy, ang mga maayong butang, himsog nga panglawas, mga higala, mga kapamilya, kining tanan grasya sa atong buhi nga Dios. Gipugnan usab sa grasya sa Dios ang tanang mga kadaot nga mudangat unta sa atong kinabuhi. It's all by His grace. Apan ang pinakadakong demonstrasyon sa grasya sa Ginoo, nakita nato pinaagi sa iyang pagpadala sa iyang bugtong anak diri sa kalibutan aron mamatay didto sa cross sa Kalbaryo tungod og alang sa mga makasasala. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Ang ebanghelyo, mga kaigsuunan,
pinadayag kini sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo. Nasayod si Pablo mahitungod niining unmerited grace from God. Grasya nga dili gyud nato takos pagadawaton. Kung nahinumduman ninyo mga kahigalaan ang mahitungod kang Pablo, nagbiyahe siya padulong sa Damascus aron lutuson ang mga Kristohanon didto. Paminawan ninyo ang Buhat Kapitulo 9, versikulo 1 hangtod sa 2. Ang giingon diri, niadtong higayuna nagpadayon si Saulo sa mapintas nga pagpanghulga sa pagpatay sa mga tinun-an sa Ginoo. Miadto siya sa Pangulong Pari ug nangayog mga sulat nga magpaila kaniya ngadto sa mga sinaguga sa Damasco nga siya gitugutan sa pagdakop sa mga sumusunod sa dalan nga iyang makit-an didto, lalaki o babayi, ug pagdala kanila balik sa Jerusalem. So kung nakita ninyo mga kaigsuunan, dili gayud interesado si Pablo mahitungod kang Kristo. Gadumot siya ni Kristo. He was a blasphemer. Gibugal-bugalan niya ang atong Ginoong Hesukristo. Well, bisan pa sa kahimtang ni Pablo nga dautan kaayo ang iyang kasing-kasing, gidakop gihapon siya sa atong Ginoong Hesukristo. Gitagbo siya sa Ginoo, bisan pa og ang iyang tumong dautan kaayo alang sa iglesia sa atong Dios. Nganuman, wala na laing rason. Dili takos si Pablo nga mudawat sa kaayo sa atong Ginoong Hesukristo. Grasya ra gyud kadto sa Ginoo mga kaigsuunan. Unsa may giingon sa unang Korinto Kapitulo 15 versikulo 9, paminawan ninyo. Kay ako ang labing ubos sa tanang mga apostoles, ug dili gani ako angay nga tawgog apostol kay gilutos ko man ang simbahan sa Dios. Bupadayon ta sa versikulo 10. Apan pinaagi sa grasya sa Dios, nahimo akong ingon niini ug ang grasya nga iyang gihatag kanako wala gayud makawang. Labaw hinuon akong naghago kaysa ubang mga apostoles, ug kini dili bunga sa akong pagpaningkamot, kundili sa grasya sa Dios nga ania kanako. So kung adunay tawo nga nakasabot kaayo mahitungod sa grasya sa Dios, si Pablo kadto. Dili siya takos nga mudawat sa pagtawag sa Ginoo, apan gikabot siya sa Ginoo pinaagi lamang sa iyang grasya. So unsa ang kinaiyahan sa grasya sumala sa gipasabot ni Apostol Pablo? Paul is talking about the grace that gives him the power to conduct his ministry of apostle. Sa Roma Kapitulo 12, versikulo 3, gihisgutan ni Pablo ang gahom nga iyang nadawat gikan sa Dios, pinaagi lamang sa iyang grasya. Roma Kapitulo 12, versikulo 3. Ang giingon diri, kay tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kanako, sultihan ko kamong tanan. Ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Hinuon, ligdunga ang inyong panghunahuna ug hukmi ang inyong kaugalingon, sumala sa gidakon sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaninyo. So klaro kayo nga susama ra nga giingon ni Pablo, I am speaking to you through the grace given to me. Ug kini nga grasya mao ang gahom or katakos nga nadawat ni Pablo aron buhaton niya ang iyang ministeryo. Sa Roma Kapitulo 12, versikulo 6, gipasabot ni Pablo nga kining grasyaha mao ang tinubdan sa tanang mga gasa nga atong nadawat gikan kaniya. Roma Kapitulo 12, versikulo 6 ang giingon diri, busa angay natong gamiton ang atong nagkalain-laing katakos sumala sa grasya nga gihatag sa Dios kanato. Kung may katakos kita sa pagwali sa mensahe sa Dios, himuon nato kini sumala sa pagtuo nga ania kanato. Kay sa tinuod lang mga kaigsuunan, grasya ra gyud sa Dios ang nag-aghat kanato ug naghatag kanato og katakos aron mabuhat nato ug matuma nato ang tanang tahas nga gihatag sa Dios kanato. Paul was given grace to do the work of an apostle. And this is the same grace that enables pastors to do the ministry nga gisangon sa Dios alang kanila. Ug ako magaingon kaninyo mga kaigsuunan ning takna sa kahaponon, grasya ra gyud kaayo sa atong Ginoong Hesukristo nga nabuhat nako ang buluhaton sa pagkapastor sulod sa pipila na usab ka mga katuigan. I've been preaching the gospel for more than 20 years now.
O kining atong programa sa kahanginan, tulo na ni katuig kapin, gisustinar sa atong buhi nga Dios, pinaagi lamang sa iyang grasya. God enables us to live by the power of His grace. Now, unsaon man nato sa pagdawat ni ini nga grasya, mga kaigsuunan, kini nga grasya, madawat nato pinaagi sa pagtuo. Unsa may giingon sa Episo Kapitulo 2, versikulo 8, paminawan ninyo. Kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundili gasa sa Dios. So ang atong kaluwasan na dawat nato pinaagi sa pagtuo, apan tungod kini sa grasya sa Dios lamang. All of the power for our life comes through Christ. It is all of grace received by faith. Nadawat kini sa tanang mutuo ug musalig sa atong Ginoong Hesukristo. Mudangat na kita sa ikaduhang punto, the effect of this grace, ang epekto ni ini nga grasya. Kung nadawat nimo ang grasya sa kaluwasan, unsa man ang bunga niini, unsa man ang epekto niini. Kung nadawat nimo ang grasya gikan sa Dios, unsa may atong makita? Isip pagpamatuod nga ikaw nagrasyahan. Ang giingon diri sa atong teksto, basahon nato og utro ang Roma Kapitulo 1, versikulo 5. Pinaagi ni Kristo na dawat ko gikan sa Dios ang katungod sa pagkaapostol. Aron tungod ug alang sa iyang ngalan makabig ang tanang katawhan, aron mutuo sila ug mutuman. Ang epekto di ay niini nga grasya, mga kaigsuunan, mao ang pagtuo ug pagtuman. Obedience through faith. Now, unsa may pasabot ni ining obedience to the faith. Paminawan ninyo ang New American Standard Bible. Ang giingon diri, through whom we have received grace and apostleship to bring about the obedience of faith among all Gentiles for His name's sake. The obedience of faith. Gihisgutan diri, the obedience of faith. Unsa may pasabot ni ining the obedience of faith. Simple lang, mga kaigsuunan. Ang ipasabot ni ining obedience of faith, mao kining obedience which is the result of faith. Pagsunod or pagtuman nga bunga sa pagtuo. Obedience which faith produces. For example, pwede natong hisgutan ang works of love. In other words, works which love produces. Buhat nga mugna sa gugma. So likewise, Paul is saying obedience of faith. In other words, Paul is speaking of obedience which is the result of faith. Ang pagsunod di ay, mga kaigsunan, dili ka na siya option. Kay ang tinuod nga pagtuo mo resulta gayod or mamunga gayod og tinuod nga pagtuman o pagsunod sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Or kung atong i-review ang kaluwasan nag-require og pagtuo ug paghinulsol. Ang paghinulsol nga talikda nato ang atong sala ug atong sundon ang pagkamatarong. The Christian has given his life in service to Christ. Adunay grupo diri sa atong dapit nga mutamihid gayud kaayo kung magwali na kita mahitungod sa paghinulsol. Murag allergic gayud sila kung madunggan nila ang pulo nga paghinulsol. Apan puno kayo ang Biblia sa mensahe mahitungod sa paghinulsol. For example, Buhat Kapitulo 17, versikulo 30. Ang giingon diri, wala na isipa sa Dios ang panahon sa inyong pagkaignorante. Apan karon gisugo niya ang tanang tawo sa paghinulsol. So nakuha ninyo, mga kahigalaan, gisugo sa Dios ang tanang tawo sa paghinulsol. Apan kining grupuha nga kanunay gapadungog-dungog kanato sa Facebook, mutamihid gayod kung ato nang hisgutan ang paghinulsol. Ngano kahano? Adunay sala nga dili nila gustong talikdan. Unya gawas pa kay allergic sila sa pagtulunan mahitungod sa paghinulsol, mutamihid usab sila kung atong iwali diri sa kahanginan nga
Kinahanglan natong sundon ang sugo sa atong Ginoo. Isip pagpamatuod nga kita tinuod nga magtutuo tungod kay ang tinuod nga pagtuo mo resulta gayod og maayong binuhatan. Ila kining tamihiran kini nga mensahe, pero unsa may giingon sa unang Juan kapitulo 3 bersikulo 23. Ang giingon diri, ang gisugo niya mao nga mutuo kita sa ngalan sa iyang anak nga si Hesukristo ug maghigugmaay sumala sa sugo ni Kristo. So nakita ninyo mga kahigalaan, pagtuo ug pagtuman sa sugo sa atong Ginoong Hesukristo. Bersikulo 24, ang nagtuman sa mga sugo sa Dios anaa sa Dios ug ang Dios anaa kaniya. Ug masayra nato nga ang Dios ania kanato pinaagi sa espiritu nga iyang gihatag kanato. Mao kini ang hinungdan nganong giwali ni Apostol Pablo ang ebanghelyo. Ang pamaagi ni Pablo sa pagwali sa ebanghelyo, pamaagi sa paghatag og sugo. He commanded obedience to the gospel. Roma kapitulo 6 bersikulo 17 ang giingon diri. Apan salamat sa Dios kay bisan og kaniadto na ulipon kamo sa sala, karon sa kinasingkasing nagmatinumanon kamo sa mga pagtulunan nga nadawat ninyo. Nagmatinumanon. So this indicates commandment. Paul preached the gospel in command mode and commanded obedience to the gospel. Roma kapitulo 10 bersikulo 16 hangtod sa 17 ang giingon diri. Apan wala mo dawat ang tanan sa maayong balita. Si Isayas miingon, Ginoo kinsay mituo sa among giwali. Busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Pero kung atong basahon ang Griego nga pinulungan niini mga kaigsunan, kining giingon nga apan wala mudawat ang tanan sa maayong balita, ang buti pasabot apan wala mutuman ang tanan sa maayong balita. Ang buti pasabot niining tanan mga kahigalaan mao nga ang pagtuo ug pagsunod dili pwedeng bulagon. Ang tinuod nga pagtuo mamunga gayod og pagsunod or pagtuman. Faith commands obedience, and obedience commands faith. Bisan pag ang ebanghelyo, grasya kini sa Dios nga gitanyag sa Dios, pero ang pamaagi sa pagwali sa ebanghelyo, command mode. The gospel is not an offer, it is a command. Yes, ang kaluwasan pinaagi sa grasya. Apan ang grasya dili nato madawat pinaagi sa atong paghago. Gipalit kini ni Hesukristo alang kanato. Apan bisan pa niini ang kaluwasan nagademand og obedience. Bisan pag-asa mong bahina sa Biblia mo pakli. Ang ebanghelyo tinuod nga grasya lamang kini. Apan ang pamaagi sa pagwali sa ebanghelyo, it is always in the command mode. Sugo. Like repent and believe in the gospel. Pag hinulsol og tuuhi ang ebanghelyo. Mudangat na kita sa ikatulong punto. The end of this grace, ang sangputan niini nga grasya or ang tumong niini nga grasya. Atong basahon og utro ang bersikulo 5 sa atong teksto, Romans chapter 1 verse 5. Pinaagi ni Kristo na dawat ko gikan sa Dios ang katungod sa pagkaapostol aron tungod ug alang sa iyang ngalan makabig ang tanang katawhan aron mutuo sila ug mutuman. Unsa ang tumong sa grasya sa atong Ginoo mga kahigalaan? Klaro kayo ang giingon diri. For His name's sake, aron tungod ug alang sa iyang ngalan. Gibuhat sa Ginoo ang tanang mga butang alang sa iyang kahimayaan, alang sa kahimayaan sa iyang buhi nga ngalan. Paminawan ninyo ang Salmo kapitulo 72 bersikulo 19. Ang giingon diri. Dayga ang iyang mahimayaong ngalan hangtod sa kahangturan. Ug mapuno unta ang yuta sa iyang himaya. Amen. Amen. So klaro kayo mga kahigalaan nga gibuhat sa Dios ang tanang mga butang aron mahimaya ang iyang buhi nga ngalan sa tibuok kalibutan. Gipahinumduman kita ni Pablo niini nga kamatuoran sa Roma kapitulo 9 bersikulo 17. Paminawan ninyo. Kaya ang kasulatan nag-ingon kang paraon
Gihimo ko ikaw nga hari aron ikapadayag ko ang akong gahom, pinaagi kanimo ug aron ikapaila ko ang akong ngalan sa tibuok kalibutan. So mahinungdanon gayud kaayo alang sa atong buhi nga Dios, mga kahigalaan, nga mahimaya siya sa tanang mga butang. Matud pa sa basahon sa Isayas, I am the Lord and that is my name. I will not allow my glory to be given to another. So ang tawong hambugiro, ang tawong mapasigarbuhon nga gipromote niya ang iyang kaugalingon, nakasala di atubangan sa Dios. Tungod kay wala nay lain pang kinahanglang mahimaya sa atong kinabuhi, kundili ang Dios lamang, mga kahigalaan. All things find their being in God. Nagkinabuhi kita tungod lamang sa atong buhi nga Dios. Ug aduna gayoy katungod ang Dios nga modeklarar, ayaw pagbaton og laing mga Dios sa akong atubangan. Higala ang Dios mao ang takos sa tanang pagdayig, sa tanang himaya, sa tanang dungog. Pinadayag Kapitulo 4, versikulo 11, ang giingon diri. Among Ginoo ug Dios, angay kang mudawat sa pagdayig ug sa pasidungog ug sa gahom, kay ikaw may nagbuhat sa tanang butang, ug pinaagi sa imong pagbuot na mugna ang tanan. Ug aduna pay mahinungdanon kaayo nga pahinumdom alang kanatong tanan, mga kahigalaan. Ang kaluwasan nagsugo kanato nga kang Kristo lamang kita mudangop ug mutawag alang sa kaluwasan. Buhat Kapitulo 2, versikulo 21, ang giingon diri, and it shall come to pass that whosoever shall call on the name of the Lord shall be saved. Ang giingon usab sa Roma Kapitulo 10, versikulo 13 hangtod sa 14. For whoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Si bisan kinsa ang mutawag sa ngalan sa atong Dios, maluwas. How then shall they call on him in whom they have not believed? And how shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher? So hinaot, mga kahigalaan, nga nakuha nato or nasabta nato ang tumong sa grasya sa Dios. Alang lamang kini sa kahimayaan sa iyang ngalan. Mao nga dulumtanan gayud kaayo ang mapasigarbuhon sa atubangan sa Dios. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Nakita ni Pablo ang iyang kaugalingon, ingon nga usa ka tawo nga nahailalom sa mandato sa atong buhi nga Dios. Unang Korinto Kapitulo 9, versikulo 16, ang giingon diri, wala ako'y katungod sa pagpasigarbo tungod lamang kay nagwali ako sa maayong balita, kay gisugo man ako sa pagbuhat niini. Alaot ako kung dili ako magsangyaw sa maayong balita. So gitawag si Pablo aron mahimong apostol. He was equipped to carry out that office by the grace of God. Gihatagan siya og tahas sa Dios aron dad-on ang ebanghelyo ngadto sa mga hintil. Ang iyang tumong ug katuyuan mao nga sila mudangup kang Kristo diha sa pagtuo, ug kini nga pagtuo mamunga og pagsunod ug pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ug ang tumong niining tanan mao ang kahimayaan lamang sa atong buhi nga Dios, alang sa ngalan sa atong buhi nga Dios. Ang pangutana niini igsuon, unsa bay epekto sa grasya ni Kristo sa imong kinabuhi? Do you desire to see perfect obedience in yourself and others? Ang imong kinabuhi ba nadagit na sa atong Ginoong Hesukristo? Na-motivate ka ba nga buhaton ang tanang mga butang alang sa kahimayaan sa atong Dios ug dili aron ibayaw ang imong ngalan for His great name's sake only? Ug kung ikaw higala ning takna sa kahaponon, wala pagayod mutalikod sa imong sala ug mutuo sa atong Ginoong Hesukristo, kinahanglang i-prioritize nimo kini higala. Ang gisugo sa Dios alang kanimo mao nga talikdan nimo ang imong sala, maghinulsol ka sa imong sala ug mudangup lamang ikaw sa atong Ginoong Hesukristo. Kung mobalibad ikaw sa pagbuhat niini, ang buot ipasabot, nagpadayon ikaw sa imong pagpakig-al kontra sa atong buhi nga Dios. Nagpadayon ikaw sa imong pagkarebelde sa atong Dios. Ug nagtigom ka, dili kwarta, kundili nagtigom ka og kapungot sa Dios nga iyang ibubo sa imong kinabuhi
sa kinatibuk-an gayod sa adlaw sa paghukom. Apan aduna pay paglaom ang tanan. Si Kristo ang midawat sa tanang tunglo ug kapungot sa Dios alang sa mga makasasala. Ug kung ikaw musalig sa atong Ginoong Hesukristo, ang tanang tunglo nga takus unta nimong pagadawaton, gipas-an na ni Kristo ang tanan didto sa krus sa Kalbaryo. Dangop kang Hesukristo karon, ayaw na og paugmai pa higala. Amen. Hangtod din hilang kita taman sa atong pamalandong ning takna sa kahaponon tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw sa atong programa sa matag Sabado, alas 4 hangtod sa alas 4:30 sa hapon dinhi sa Radyo Bibo. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.